Maayong Domingo, maayong hapon ka na tong tanan. Happy Three Kings. So malipayon kita karon kay ngano karong adlaw nga Domingo, unang Domingo sa bulan sa Enero, unang Domingo sa tuig 2025. No, nindot daghang una karon. Nya nindot kaayo nga sa pag-abli nato sa tuig, una nga Domingo, gisugdan dayon nato ni siya sa pagampo, pagsimba. Kay ngano man una sa tanan ang Ginoo. No, unahon ginato ang Ginoo kay siya man gyud tinubdan sa tanan nga ania nato, sa tanang grasya nga makita nato sa tuang kinabuhi. Nya unsa man ang kasagaran nga grasya nga dapat natong pasalamatan sa Ginoo? Daghan, no? Gasa sa kinabuhi, gasa sa pamilya, gasa sa relasyon, gasa sa maayong panglawas. Daghan, dili nato maihap ang grasya nga gihatag sa Ginoo nato. Munang angayan lamang nga mugahin kita og panahon diha sa pagsimba. Yang ngigsoon ang paggahin biya nato og panahon sa pagsimba, dili biya natungod kay ang Ginoo mo'y nanginahanglan nato. Ang tinuod diha, kita mo'y naidako kayong panginahanglan sa Ginoo. Tungod kay ang atong kinabuhi dili hingpit. Ang atong kinabuhi kawang lamang kung kita mahilayo sa Ginoo. Busa gidapit nato ang matag usa nga magtinabangay, magampuay. Kay ngano ilabi na karong panahon na, no, kusog na pud kaayo ang bisyo, ilabi na sa mga kabataan, no, ampuonon kayo ang atong panahon karon. Magtinabangay kita diha sa pagampo, magtinabangay kita diha sa pagpakabana sa tuang mga tagsa-tagsa, ilabi na sa tuang mga kabataan. Kay lisod kaayo ang panahon karon. So diha lang, no, dili na to kalimtan nga sa tuang pagpaningkamot sa tuang kinabuhi nga mahimong malipayon, dili na gyud mahimong hingpit ang tanan kung layo ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Busa kana ano usab, magpasalamat, gusto lang ko magpaabot sa kuwang pasalamat sa tanan nga mga viewers, sa tanan nga nisuporta sa ato ang mga videos nga tuwang gina-upload, no. Ang ato ang tumong niini, hinaot nga makatabang kini sa matag usa, no, makahatag kita og inspirasyon sa ato ang mga kaigsuunan, no, nga makita pud nila ang unsa di ay ang presensya sa Ginoo nga naglihok sa matag usa nato. So salamat kaayo ninyong tanan. Nag shout out sa tanan nga mga kaila nato kaliwat, no, labi na diha sa Luzon. Tako ang igsuon si Girly, si Titi LD, silang Inday Rosana, Kuya Willie ug sa uban pa natong kaliwatan diha sa Cebu sad, no, mga Maskwal, Mayul, Opo, labi na nilang Dong Aurelio, lang Uncle Baldon, Manding Judith ug sa uban pa. Then diri sa Mindanao ato ang mga kaliwatan, no, mga Mayul, Opo, Maskwal, sa uban pa to mga Higala, mga suod nato sa Zapas nga community, no, brothers. Maayong hapon ka natong tanan. Padayon na to ang ato ang mission, magtinabangay kita tungod og alang sa kaayuhan, no, kabulahanan sa tanan. So maayong hapon o happy Sunday.